Sa opisyal nga pagtapos sa school calendar sa mga public schools, karong simanahan na gihimo ang mga graduation ug moving up ceremonies. Sa Mandaue City, kun kaniadto gibay batch ang paghimo niini, karon giusa na lang kini. Ang detalye sa report ni Nico Sereno. Kapin sa 900 ka mga estudyante sa Mandaue City Comprehensive National High School ang mipasok kaganihang buntag sa ilang graduation. Napuno ang sports complex sa mga graduates, ingon man sa mapasigarbuhon nga mga ginikanan nga misaksi sa seremonyas kaganiha. Sa kadaghan sa mga migraduar, taas-taas ang programa nga milanat hangtod udto. Matod sa Student Government President, sa miaging tuig, gibay batch ang graduation. Apan karong tuiga, sadya kuno kay nagkatapok og nagkahiusa na gyud ang tanan. Ang among graduates last year is 600 plus, dibahin na mong kaduha, 300 sa morning and 300 sa afternoon. So this year, karon lang jud nabalik nga ang graduation sa Compre full force jud nga kaming tanan, graduates from all strand, giusa tanan sir. Gikalipay sa mga graduates ang ilang pagtapos karon, simbolo sa mga paningkamot sa miaging katuigan. Gani gihimong sanglitanan sa uban kanila ang mga naagian nga hagit ni adtong pandemya. 2 years long, and who would have thought that that would happen, and we have overcome it by striving so hard. Sekreto sir no, paano jud time management, prayers, di jud dapat mawala, salig na jud sa Ginoo ang tanan, o confidence sa imong kaugalingon nga kaya ra jud. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.